Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Sa tanan nga namati nato karon, Abril 10 karon, adlaw Miyerkules. Hinaot nga kining adlawa ato gayon nga ihalad usab ngadto ni Mama Mary. Sanglit ang Miyerkules mauman ang adlaw nga gigahin sa ni alang kang Blessed Mother. Karong adlaw, Abril 10, mao usab ang anniversary sa dedication of the Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Atong pasalamat sa ato kanhi nga arsobispo, the Archbishop Emeritus nga mihalina sa laing kalibutan, si Archbishop Emeritus Jesus Dosado, nga naningkamot gayon nga iya nga baguhon, iyang gi-renovate, iya nga gihatagan yun og pagtagan ang simbahan, ang cathedral sa Immaculate Conception, ug busa human kadto na renovate, iyang gihalad, iyang gihalad ngadto sa Ginoo. Ug karong adlawa mao ang paghandom sa dedication sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ako diyang timbaya ngadto ni Gloria Salvacion nga mag-birthday ugma nga taga Tudela. Busa ngadto ni Gloria Salvacion nga taga Tudela, advance happy birthday. Ngadto usab ni Morpheus Agot nga taga Tanggob, mag-birthday usab ugma Abril 11. Busa ngadto ni Gloria Salvacion nga taga Tudela og ni Morpheus Agot nga taga Tanggob, advance happy birthday ninyong tanan. Alang usab ni atong naminaw na gasaulog silang birthday karon. Salamat kaayo og happy birthday sa tanan usab nga nag-anibersaryo, sa wedding anniversary, sa anibersaryo sa pagkapari, anibersaryo sa mga uban pa nga mga kasaulugan. Busa ninyong tanan sa atong paghandom sa mga nahitabo kanato, ato yung pasalamatan ang Ginoo. Kagahapon, salamat po di ay kay gisaulog ni Father Felix Tigoy ang iyang ika-40 katuig nga pagkapari. Busa kagahapon mao ang iyang ika-40 katuig nga pagkapari, Rubodas de Rubi, mao na nga ang iyang yung saulogon, pasalamatan ang Ginoo tungod kay bisan dili kita takos apan atong gidawat sa puno sa pagtuo ug puno sa kagawasan nga kita mamahimong pari nga mohalad alang sa katawhan. Busa ngadto ni Father Felix Tigoy nga pari sa Diocese of Pagadian, congratulations sa imong ika-40 katuig nga kasumaran sa pagkapari. Nining adlawa, adlawng Miyerkules, Abril 10, ang atong ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mingon sa kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod ni ini gihatag niya ang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kun dili aron pagluwas. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot, ang kahayag miani sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tawo ang kangitngit kay sa kahayag. Kay dautan man ang ilang mga binuhatan, ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini. Kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang dautang binuhatan, apan ang nagbuhat sumala sa kamatuoran, moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daigo ni kao o Kristo. Sa dili pa ako muhatag sa pamalandong, ako diay
Ako na yung timbaya sa mga tricycle drivers, sa ato nga mga rural transit drivers, sa ato nga mga karinderya, mga kusinera, sa ato di ay nga mga naninda din ha sa mga kilid sa dalan. Maningkamot lang ta nga pili kita makaali sa mga tao nga mulakaw kay harun dilita dakpon usab. Busa ngadto sa mga nagtrabaho usab dina sa Mars General Hospital, sa Medical Center, Mars Medical Center. Ninyong tanan ni Dr. Jesus Martin Sanciangco III, ako moingon salamat sa inyong pagpangalagad. Ngadto po ni Milky Bayawa, salamat usab o hinaot nga magpadayon kita sa itong pagpangalagad. Sa tanang mga doktor o mga nurses dina sa Mars Medical Center, sa tanan usab nga mga health workers, health employees, sa mga sanitary inspectors, sa ato nga mga midwives, sa ato nga mga barangay health workers, ninyong tanan, sa ato labi na gayon usab, sa ato nga mga garbage collectors, sa ato nga mga street sweepers, ninyong tanan, ako mingon, salamat. Ang atong ebanghelyo karon gahisgot bahin kang Nicodemo. Ugunya, si Nicodemo, gihatagan og usa ka katekisis sa atong Ginoo. Kining katekisis, pasabot nga, gitagaan o pagtulunan. Kining katekisis, mauni ang pamaagi aron kita makakaton. Ang katekisis, nagsugod yung kini sa diha nga si Jesus mihimo sa iyang sa iyang misyon nga gani misangpot man sa iyang kamatayon o sa iyang pagkabanhaw. Sa ito ba na ang katekisis mao'y pagpalaom sa itong pagtuo. Ang katekisis mao ang pagtudlo unsay atong tinuhuan. Unyag mauni ang gihimo karon ni Jesus ngadto kang Nicodemo. Mihimo siya o katekisis. Unsa may iyang gitudlo? Si Jesus mingon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan o tungod ni ini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Sa ito pa di ay, walay sukod ang gugma sa itong Ginoo. Gihatag ang dili matukid nga gugma sa Ginoo, tungod kay ang gugma sa atong Ginoo, mauman ang magdala ka nato sa kinabuhing dayon. Pero ang ebanghelyo miingon na wala gipadala ang Dios, wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas. Minduta no? Kaya bitong nagisgot bahin sa gugma nga ang gugma sa Dios walay kinutuban, nga ang gugma sa Dios walay sukod, o ang gugma sa Dios tungod sa gugma sa Dios ang katauhan dili niya silutan. Wala mo ani ang Ginoo aron sa pagsilot, wala mo ani ang Ginoo aron paglaglag sa katauhan. Mianhi ang Ginoo tungod sa gugma aron kahatagan og kaluwasan ang katauhan nga masupilon. Mo man bitaw na nga ningon ang ebanghelyo karon, ang mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na. Unsa may puti pasabot ni ini nga ang mutuo dili silutan, apan kadtong dili mutuo nasilutan na. Ngano man kay mopili man sila sa kangitngit. Sa to pa nasilutan sila tungod kay dili man sila makakita sa kahayag. Ang tao nga dili makakita sa kahayag, lisod jud kaayo nga makadawat sa kinabuhing dayon. Mo man bitaw nga ang atong Ginoo miingon nga kadtong anaa sa kangitngit, gusto gyud nga magpabilin sa kangitngit, pero kadtong mga tao nga anaa sa kahayag, gabuhat o mga maayong buhat, sumala sa kamatuoran og sila muduol gayon sa kahayag kay ilaman nga kinabuhi ang pagkamasinugtanon ngadto sa Dios. Sa to pa di ay ang atong ebanghelyo karon naghisgot gayon og usa ka katekisis, pagtulunan nga gihatag
ngadto kang Nicodemo, o gingnan sa Nicodemo nga ang Dios na higugma pag-ayo sa kalibutan. Unya, tungod niini, mipadala ang Dios Amahan sa iyang bugtong anak tungod kay ang Ginoo. Ang Ginoo dili man mianhi, dili man nagpadala sa siyang anak o ang iyang punto dili man aron pagsilot kundi aron paghatag og kaluwasan niadtong mga tawo nga mutuo kaniya. Mo na nga kundi dili dita mutuo silutan, apan kun kita dili mutuo ginasilutan na dayta tungod kay nagpuyo na matas kangitngit ug ang kangitngit nagamantala o simbolo sa dautan nga mao si Satanas. Ug tungod ni ana dili gyud ta mupaduol sa kahayag nga mao si Jesus. Kay gipili man nato ang kangitngit, ato mang desisyon nga atong dawaton ang kangitngit, ato mang desisyon nga dili nato puy-an ang kahayag. Mao na nga nagpuyo ta sa kangitngit o ana kita sa poder sa ni Satanas, ana kita sa gahom ni Satanas kung atong pilion ang kangitngit. Pagkanindot ng atong ebanghelyo karon, kay di magyud ni matukib gud ang pulong gugma, di magyud ni mahakgom, dili magyud ni mahatagan og kining bitong katapusan nga pulong bahin sa gugma. Kay kung naagali gugma, mukuyanap man eh, mupadayon man eh, mumultiply man eh. Kung doon na gali gugma, doon na may pagsinabtanay, doon na may pagminahalay, doon na may paghatag o kining respect. Mauna nga, ang gugma, dili gyud mahurot, dili gyud matapos kung ato ng hisgutan. Tungod kay ang gugma, dili man gayon, wala may katapusan ang gugma. Mauni nga, kinibitang sama gud ni sa in English pa ni, ang gugma, usa ka progressive tense. Unya, tungod kay progressive tense, pirmi gud ni siya nga naay aksyon. Muna nga, ang nahigugma, dili gud tapulan. Ang nahigugma, doon na gyud gihimo. Ang nahigugma, doon na gyud gibuhat. Muna, mungutan na ta sa tong kaugalingon. Nahigugma ba ta diya sa tong panimalay? E kung nahigugma kita sa tong panimalay, dili lang ta magsigig cellphone. Doon na biya naghatag o kining nagpatambag nila ni Sister Willa o ni Father Alcher. Usa siya kaapuhan nga doon na pa'y karinderya, pero ang iyang mga apo, duha kabuok, magsigi lang og text o inigabot niya balik sa balay ang gikanan sa buntag og udto, wala pa mahugasi. Muna nga, ang mga plato, wala pa'y hugas. Gakayag lang, kuha na ang panimalay. Naguol kayo ang maong inahan. Usbon ko, kung doon ay gugma, pirmi yun itong gibuhat, unsay angayang buhaton, aron kita maanaa sa kahayag. Pero kung atong pilion ang kangitngit, nasilutan na kita, kay dili man kita makakita sa kahayag. Ang kangitngit, gasimbolo ni Satanas, ang kahayag, gasimbolo ni Kristo. Ikaw, kinsa may imong gipuy-an? Ang kahayag o ang kangitngit? Hinumduman na to ha, na kung sige lang tag-cellphone, dili ta mutabang sa tong mama sa mga buluhaton sa panimalay, daw ana kita sa kangitngit o ang akong kahadlok mao na mamahimo kang ubos sa gahom ni Satanas. Muna nga, muari yun ta sa kahayag, mukabyon kita kang Jesus. Kay si Jesus, mauman ang magdala ka nato sa kagawasan, magdala ka nato sa kinabuhing dayon. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulakan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, karsang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Again, ako muingon, na karong adlawa, adlaw Miyerkules, Abril 10, atong gisaulog ang dedication of the Cathedral of the Immaculate Conception
dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Busa mga kaparian, atong pasalamatan ang Ginoo, atong pasalamatan ang mga tao nga naningkamot aron maayo ang atong kathedral sama nila ni Archbishop Emeritus Jesus Dosado nga mihalina sa laing kinabuhi ug sa tanan nga mga kaparian ug laiko nga mihalad sa ilang pag-ampo ug pinansyal nga pamaagi aron ang ato nga kathedral mamahimo gayong bag-o. And that was before kay gihandom lang nato ang dedication of the Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ug mausab birthday ni Gloria Salvacion nga taga Tudela ug ingoman usab birthday ni Morpheus Agot nga taga Tanggob. Ninyong tanan nga gasaulog ako miingon, happy birthday, happy anniversary. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa katapusan, akong pahinumdum sa mga kaparian nga naminaw nako karon, nga karon duna kitay presbiterium dinha sa Santa Teresita sa Batang Hesus, parokya sa Santa Teresita sa Batang Hesus. Og ang kura paroko mao si Father Mario Magkanam, og ang mitabang kaniya mao sila si Father Diding Aguilar, Father Alcher Bukia, og si Father Sir Minard Pangilinan. Busa usbon ko sa mga namati na ko nga kaparian ang ato nga presbiterium karon anha sa Banyadero sa parokya ni Santa Teresita sa Batang Hesus. O salamat nga ito nila ni Father Mario Magkanam, Father Dedeng Aguilar, Father Sir Minard Pangilinan, o Father Alcher Bukia. Sila ang host sa ato nga presbiterium meeting karong adlawa adlong Miyerkules, Abril 10, sumad gayon sa dedication of the Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Archdiocese sa Osamis. Natong tanan, ihalad na to ang misa pasalamat sa Dios ug ato nga iampo ang Archdiocese sa Osamis. Sa atong pag-ampo sa Archdiocese sa Osamis, atong isangpit ang Ginoo nga unta iyang panalanginan kanunay ang Archdiocese sa Osamis. Atong iampo nga mas daghan pa ang musulod sa pagkapari, atong iampo nga mas daghan pa ang musulod sa pagkamadre dinha sa Carmelite Monastery, dinhi sa Malaubang Osamis City, sa Triumph Sisters, sa St. Joseph the Worker Sisters, sa Mercy Sisters, sa Franciscan Missionary Sisters of Mary, o sa tanan nga gaalagad dinhi sa Archdiocese sa Osamis ang mga Lasal Brothers. Pag-ampo kita aron ang paghalad sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception isip atong gidedicate ngadto sa Ginoo, mamunga kini og daghan nga mga bukasyon. Padayon kita nga mag-ampo, kay ang pag-ampo mo'y muligoon ka nato aron kita sa atong paglawig makaabot sa gingharian nga gisaad alang kanato. God bless, mabuhay tayong lahat.